Mga adjong bungkag Pilipinas, for today's video, o ba na po ninyo kung ahata pa doon karon so ato nakita nga nata sa dam site. So part ni siya sa Bayungan San Miguel. So atong man tan-aw nga nindot kayo pag view. So ni uban day ko guys, akong kuya nga manguha sila og isda. So kanina ay guys, mauni ang mga buhat sa una. So nindot pud kaayo, di ba? So muna amo na gi-check ang bubo ni kuya. So tawag ana guys is bubo kung garhan ba jud sud sa iyang isda. Pagkakuha hala Ginoo ko daghan kaayo bahala gamay basta daghan. Diris bukid guys, of course safety na ka, wa na kay gasto-gasto diri basta maning kamot lang ka og naa kay way nga makakuha og imong pangpanudan araw-araw. Huy, ayaw raw iring. Unja guys, ni do na ko ilang kuya og ni ate ga akong i-check kung dagko ba jud ilang kuha kay gagmay ra og kira kayo kay pwede na siya himuong buwad. Buwad ba kay isbasog ba? Ayaw pa, iring. So, pagtanaw na ko, ay of course, mag-mix-mix po siya na dagko na ay gagmay. Okay raman nga na basta na ate masudaan karon sa paato ang pamahaw. Safety na nga to ang sudaan sa pamamahaw o pang paniud to. So, kaning nga tilapia is ko na siya na basic na siya. Huy, asay basic, iring. Bitaw guys, oy, mauni among pang panudan, dirin dapita, diri sa among bukid sa amuang countryside. Di lang pod kami guys ang ingani among buhat, kundi daghan pa pod ang mabuhat og ingani. Unya guys, pagka humandan ha, of course, nag-video po ko din dapita kanindot kaayo ang view sa Bayungan Dam. Parihan sa Kapayas Dam guys, nga padung na mahubas bitaw guys, pero mag-ampo ta sa Ginoo nga unta, tagaan pa ta grasya nga tubig nga daghan para naapot tay source sa atong kabasakan kay of course guys, ang source kabasakan guys ang Kapayas Dam ug ang Bayungan Dam. Kasagaran source sa kanri guys amo ang naay basak is mga dam rajud. Unja guys, pagkahuman ana guys, kibutangan na og tahop ni kuya kay para ibubo na pud niya para inagaudto na pud amo na pong i-check kung daghan na pong kuha. Wa kun na sayod guys, unsa pay laing term sa bubo kay mao jud tawag diri na mapita nga magbubo ta. Napoy kuan guys, way nga makuha ka og tilapia nga managa, suba po na i-source among panaga. Unya guys, pagkataon guys, wala ko video ni kuya kay nag-brief para ba na siya jagwa kuan ta source of wisdom ireng. Kibutangan ng kuya sa tubig unya i-check na mo na unya later, taod-taod unya. Hoy, usay unya daghan na ba oy. Ito guys, oy, i-check na po ng kuya unyang pangpaniud to unya. Ilan nagikuhaan og himbis kanang nayon sa something ana kanang ilahang mga tinai part sa ilang mga height ait para dito ta mga tukan Ginoo pod ko. Unsa guys, ang atong luton paagi kundi sabon, di ba? Ato nang sabon sige tamis man kaayo ang sabaw kay fresh pa man nga isda. Kabantay mo guys, basta isda nga fresh tamis kayog sabaw. So before mag-edit tong video, ako nagpasalamat og amping ta kanunay sa ato mga biyahe, mag-ampo ta kay ang disgrasya Ginoo ko. Before mag-edit tong video, salamat kayo sa tan-aw sa ato video for today's video. Salamat kayo amping takano na din. Before ta mag-end ay shout out dai ko ni Jekiri Kahis Dupit sakto ba or ni Ate Lovely. Salamat kayo kani singgit to siya guys og shout out ko na next vlog. Akong gi-shout out karon. So shout out din mo Ate Lovely aras ka kusog ra ba kamo sadyaw. So shout out kayo. Din salamat kaayo sa support na tanan unta ma-reach na to ang 300 followers. So thank you so much. Amping takano nay. Bye bye.